Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 5, bersikulo 17 ngadto sa 30. Busa si Jesus mitubag sa mga Pariseo, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab." Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya. Kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo. Ang anak sa tao walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak, ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga gibuhat, ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan, kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi. Banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanang magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo. Hapit na moabot ang panahon ug gani miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ug mamati niini. Sama nga ang anak mao ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi, ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong kay muabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon, og kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.